Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tanong adlaw? Sabado. Unsa man tanong pitsaha? Pizza 23. Pizza 23 na mahigala sa bulan sa Setyembre o sa dili madugay mo Oktubre na. O dili na gid madugay, pista na gid man huyod mahigala. Humans pistas man huyod, pista na pud sa asa man, Pamplona o Valencia. And then paghuman, wala na ilaing fiesta na pod. Adto na pud ta sa Dumaguete. No fiesta na pod sa Dumaguete, Petsa 25. Then pagka Petsa 30, sa Ulogo nato ang fiesta sa Amlan. Okay, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan maghigala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kaspis panglawas ni ining kamudtuhon. Bino, ari kita mahigala sa ginagmang hisgot-hisgot. Ang ato ding talahorong obispo, tua karon sa Vatican, no? Ni atong nakalawang adlaw, nakipag-audience sila, mga kaobispuhan nga ito sa atong talahorong obispo, o nalakbitan sa atong talahorong Santo Papa, kining kabahin sa eleksyon, no? Nga dili nato bitaw himuon nga ginagiban ang eleksyon alang sa pag-angkon og kung gahom o nga manusab dili gamiton alang sa pagbuhat og dili maayo. Ingon ni ana, no? So muna nga nanawagan usab karon ang atong talahorong obispo diri sa atoa sa Diocese of Dumaguete nga ato gyud nga himuong balaan ang eleksyon, no? Tabangan nato ang atoa nga kining katawhan nga dili maugsa ato mapanamastamasan ang kasagrado sa eleksyon. Sumaw ka na mensahe sa atong talahorong Santo Papa nga gi-convey, no? Nga gipaabot usab kanato sa atong talahorong obispo. Nahala, no? Padayon kita, ari kita mga higala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Bueno, ari kita sa atuang CBCP, usa ka milyon, no? Usa ka milyon ka mga bata ang giawhag nga magrosaryo karong pitsa 18 ni ining bulan sa Oktubre, no? Usa ka milyon muna nga nangawhagan karon ang CBCP ngadto sa tanang mga parokya, no? Sa mga parokya nga motampo gyud alang sa pag-ampo alang sa usa ka milyon nga kabataan nga mopahigayon og pag-ampo sa Santos nga Rosario. Balita gikan sa Vatican, Marceli France andam na, no? All set na gyud ang Marceli France sa pagbisita sa sunod semana, no? Sunod semana sa itong talahorong obispo dito sa nasangpit nga lugar, no? 2-day visit sa nasangpit nga lugar o gani andam na ang katawhan sa Marceli aron sa imainitong pagdawat sa talahoron nga Santo Papa. Balita mao gadto ang atong mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Bueno, ari kita mahigala sa atoa nga Saint of the Day. Bueno, sa ako nang ginaingon kaganina, ang ato ang Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Pio de Pietrelcina, no? Naila kaayo kini si San Pio de Pietrelcina sa pangalan nga Padre Pio, no? Natawo siya na atong tuig 1887 o namatay na atong 1965, no? Unya usa siya ka Italian Capuchin Franciscan, no? Capuchin Franciscan. Unya matud pa na ordinahan siya isip usa ka pari ug nakabaton siya og vision sa atong Ginoong Jesucristo dito sa krus. Ug gani nakabaton siya og stigmata, no? Stigmata kina bitaw samad ni Kristo nga anaa kanimo, ningon niya na. No, muna nga daghan kaayo ang mga tawo sab nga miduol kang San Padre Pio aron sa pagpatambal ug pagpangayo sa iyahang panambagon, no? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Pio Pietrelcina. Okay. Bino, ari kita maghigala sa ato ang catechism. Bino, ug mga adlaw, no, alang kini sa atong mga lay ministers
gamayng pasabot alang sa gospel nato og mga adlaw. Gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo og mga adlaw kung unsa gid ay kamaluluy-on ng atong Ginoong Hesukristo. No, nga kanunay siyang naghatag og kahigayunan sa tanan aron nga maluwas. No, bisan pagani ang mga naulahina, no, kanang gitawag natong ulahinang nakaamgo nga importante di ay ang kaluwasan sa tao. Iya paginang iya gyud gihapon kanang dawaton mao kana ang atong pagtulunan sa atong ebanghelyo karon, no, sa diha nga adunay pipila ka mga gitawag niya aron mo apil sa iyahang trabaho at trabahoon alas 5 na sa hapon. So nagrefer ka na sa mga tao nga na ulahina nga nakaamgo nang datong pulunga dayo nagyong kamatay nakaamgo nga kinahanglan ang kaluwasan dawaton pagid gihapon kana ni Kristo. Sama gud sa nahitabo kang Dimas, no, nga medyo nagtinga na siya sa krus sa dihang nakaamgo siya nga importante di ay kayo nga makasunod siya sa gingharian sa langit. O gitagaan siya ni Kristo sa gitawag na to og pasalig nga makadawat gid siya sa gingharian sa langit. No, muna nga sa atong kinabuhi walay ulahi-ulahi, no? Mas maayo gyud nga bisan karon o unya, no, ato gyud nga batunan nga atong dawaton si Kristo sa atong kasing-kasing, buksan nato ang iyahang atong dalunggan ug ato ang dughan alang sa pagdawat sa iyahang mga pulong aron nga maluwas kita, no, sa ato pagitawag nato sa English og mahimo kitang open-minded. Kabalugog ka mga higala, usahay manggod ang mga katawhan mura bag sirado kayo nga mudawat sa pagtulunan sa Dios tungod lagi kay kuan manggod kana bang mura bag wala nila nakita, no, nga ang kaayuhan nga madawat nato samtang buhi pata. Mura ba og alang kanila ba ang importante ang karon, no, muna nga mura og kabahin na gani og pagtulunan ni Kristo murag matbutang natong unya-unyaon na lang ba kay ngano man mura man og ang ilang priority ang karon man unya kay ang kaluwasan ni Kristo matud pa unya pa man. So muna nga ang uban dili dayon mo react, no, munang maulahi og gamay pero bisan pa dawaton gihapon sila ni Kristo bisan pa kun nailahin na ula-ulahi na pero mas maayo dagway nga bisan kon karon na mo magbalik mo na sa kinabuhi yun na, no, matud palagi si Kristo kanunay ra ginang nagpaabot kita ra man mo ay nagpadugay-dugay nga muduol kaniya. So muna nga kung mahimo sa atong kinabuhi karon mangningkamot gyud kita nga makaduol kang Kristo samtang may pataglawas. Okay, nahala, no? Padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntukan. Ari kita mahigalan sa atong topic karon kining gitawag natong human trafficking, no? Gitawag unsa man kining human trafficking. Trafficking in persons refers to the recruitment, obtaining, hiring, providing, offering, transportation, transfer, maintaining, harboring, or receipt of persons with or without the victim's consent or knowledge, within or across national borders, by means of threat or use of force or other forms of coercion, abduction, fraud, and deception, abuse of power or of position, taking advantage of the vulnerability of the person, or the giving or receiving or payments or benefits to achieve the consent of a person having control over another person for the purpose of exploitation, which includes at a minimum the exploitation or prostitution of others or the distribution or both of materials that depict child sexual abuse, exploitation, or other forms of sexual exploitation, forced labor or services, slavery, servitude, or the removal or sale of organs. No? Ito pa kinibitang trafficking in persons, no? Kinibitang nadungog mo na ron, no? Mao kini ang pang-recruit nga adunay daotan nga tumong. No? Kana bitang mag-recruit kag mga helper nga aduna kay daotang tumong, no, pinaagi sa bisan unsa nga dili mayong paagi, no, dili dunay uban nga giuwat-uwat ra, no, gisaaran nga apan dili tinuod, gisaaran og trabaho apan dili tinuod, or baka gipugos o baka gibayran ang katupalitan mga ginikanan
gibayran aron nga ipadala ang ilahang mga anak dito sa Manila, Cebu, Surigao o saan nga mga lugar aron kunuhay patrabahoon pero adunay mga pagpanglingla nga nahitabo, no, ingon ni ana, no, unya ang usahay mo resulta kini sa child abuse or exploitation or kining gitawag na tug pagbaligya as dungog, kining prostitution. Kining tanan, kining pagpang-recruit nga dili maayog tumong, no, ingon ni ana, mo kini ang mo constitute of human trafficking. Dako kay kining salaod sa ato ang panggobyerno, no, managitawag na tog criminal gitawag na tog criminal doon na kay criminal liability niya, no, criminal liability. Kini bitaw mga nuroy-suroy din na sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar kay mga recruit o trabahante niya pag adunay sagol nga pagpanglingla o baka ha kining namugos o dakpon ka or uwaton ka or whatever, kining tanan ni constitute kini og human trafficking o niya kining tanan doon na kay criminal liability including ang mga tao nga maoy naghulhog nimo ana, no. Okay, unya unsa man ang mga epekto niini sa mga tao nga nabiktima sa human trafficking, no? Of course aduna gyoy nagkalain-lain nga mga epekto physical, dumadaot yun ang lawas, malnourishment, sexually transmitted disease, cardiovascular, respiratory and visual problems. Unya adunay mga garas-garas, labad sa ulo, sakit sa buko-buko o baka pagkaputol sa parte sa lawas. Ingon ni ana, no? Unya sa impact of human trafficking, adunay gitawag nato og Stockholm syndrome, which characterized by cognitive distortions where reciprocal positive feelings develop between captors and their hostages. Kana bitaw ang imuha bitaw nga danihon, no, imong danihon pinaagi sa pagpanglingla, no, ang imuhang gitawag na tug biktima, no. Mura ba doon na reciprocal positive feelings pero actually doon ay pagpanglingla, no. Mura ba og imuhang giilad nga walay kalibutan nga kuana dai siya, gi-exploit na dai siya, no. Muna mga gitawag nato og mga epekto sa human trafficking. Bueno, ug mga adlaw no, padayon nato gyud nga ipasupot kining mao nga kining gitawag natong topic kamahing sa human trafficking aron gyud nga masabtan gyud labi na gayud sa mga persons nga nagkontrola og mga tao kanang mga ginikanan, iyaan, mga agalon, ingon ni ana nga dili gyud maayo kining human trafficking. Okay, kung sa negosyo mo gud ni siya, dili maayong negosyo tungod kay tao man gud ang ginegosyo ani, dili man hayop. No, may mayo kung kuan lang kanang gitawag nato og cattle trafficking, hog trafficking, ingon ni ana, sus pastilan kay tao man gyud, human trafficking man gyud. So bada nga ato nang istudyohan og mayo ha, aron gyud nga masabtan ug malikayan nga adunay mahimong biktima niining human trafficking. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.